Kumusta higala? Nalipay ko nga naa ka og nagtan-aw sa atong bag-o nga video nga mohatag og inspirasyon karong semana. Gisugdan ko ni nga series sa niaging buwan. Human nako nakita ang grabe nga kaguol sa kadaghanan tungod sa COVID-19 pandemic nga niigo sa tibuok kalibutan. Dako akong pagtuo nga dunay dakong plano ang atong Ginoo para nato aning panahon sa pag-quarantine. Panahon para makahuna-huna ta sa atong relasyon niya ug mangita ta og tubag sa atong mga pangutana ug kahadlok para sa atong kaugalingon ug sa atong mga pamilya. Ang pinakadako nga bakak sa kalibutan bahin sa pagduol sa Ginoo kay kuno para ni sa mga ipokrito. Sa Matthew chapter 9 verse 12, si Jesus niingon, ang mga maayo rag lawas wala magkinahanglan og mananambal kung dili ang mga masakiton. Sa Matthew chapter 9 gihapon, mabasa nato ang bahin sa usa ka paralitiko nga gida ngadto ni Jesus. Ug sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, "Anak, salig, ang imong mga sala gipasaylo na." Mga masakiton, makasasala, ug mga di angayan pasayloon, mauni ang kinahanglan magpaduol sa Ginoo. Sa John chapter 5, gihisgutan ang pag-ayo ni Jesus sa usa ka tawo nga nabuta sud na sa 38 ka tuig. Si Jesus miingon niya, "Tan-awa, maayo na ka, ayaw na pagpakasala aron di mahitabo nimo ang labi pang mangilan." Giayo sila sa Ginoo, di lang sa ilang sakit, kundi gilimpyo pagyud ilang kalag sa sala. Karong panahona, kipakita ta sa Ginoo sa iyang gahom, nga tungod sa usa ka di makita nga virus, mahimo niyang paundangon og lihok ang tibuok kalibutan. Gihatagan ta niya og panahon nga maghuna-huna sa atong kinabuhi ug kamatayon. Pero labaw sa tanan, gihatagan ta niya og panahon nga muampo ug mubalik niya aron malig-on atong pagtuo ug relasyon niya. Grabe kaayo ang gugma sa Ginoo nato. Ang Bible na puno og storya sa gugma sa Ginoo. Labi na gyud sa nagkinahanglan sa iyang kaluoy ug sa mga makasasala. Kahinumdum mo sa kawatan nga nakuyog ni Jesus sa krus? Sa Luke 23:43, si Jesus niingon niya, "Sa pagkatinuod ingnan tika, nga karong adlaw adto ka sa paraiso uban nako." Time pasa, kawatan gidawat sa Ginoo sa langit. Basaha imong Bible, tinuod ni, dili ni fake news. Sa John 4:4, sikat pud ni ang usa ka babaye nga taga Samaria nga dunay daghan ka puyo ug gitan-aw nga usa ka makasasala sa ilang lugar. Atong panahona para sa mga taga Judea, usa ka lugar sa karaan nga Israel, nga ubos kanila ang mga taga Samaria. Dako kaayo ang kalipay sa babaye nga taga Samaria nga gitagad siya ni Jesus ug gisaaran og kapasaluan sa iyang mga sala. Ang ikaduha nga bakak bahin sa pagduol sa Ginoo kay kuno kinahanglan ta moagi og proseso ug mubuhat og mga buhaton subay sa relihiyon. Sa Matthew 9:13, si Jesus niingon, "Maoy kahimut-an ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Kay ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala." Diklaro ni Jesus sa 7 palabras o sa iyang 7 last words sa John 19:30. Sa nakainom na si Jesus sa suka, siya miingon, "Tapos na," ug siya niduko sa iyang ulo ug mitugyan sa iyang espiritu. Humana ang pagsakripisyo pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Giluwas na ta ni Jesus. Ang iyang gipangita nga ang bunga sa atong pagduol niya
mabag-o atong pagkatao ug ang atong kasing-kasing mapuno sa kaluoy para sa uban nga wala pa makila sa Ginoo. Daghang salamat sa pakiguban nato karong semanahona. Hinumdumi, God loves you.